Yes, ihatag yun ni God ang para sa imuha. Yes, imuha jud nang makuha. Gusto lang ni God nga makontento ka kung unsay naa sa imuha karon. Why? Kay gusto ni God paabuton nimo siya nga mulihok sa imong kinabuhi. Kay para ma-appreciate nimo ang tanang butang nga iyahang buhaton sa imuhang life. Basta kabalo lang jud ka magpaabot, kabalo ka makontento, kabalo ka magpasalamat sa tanan niyang gibuhat sa imong life karon. Maybe yes, but not this time. Wait for God's timing. No, paabuto na to ang iyahang time para buhaton niya na para sa imuha. Yes, bisan unsa kadugay, moabot gyud na siya, basta di lang ta magdali-dali sa atuang mga desisyon. Dili na to dali-dalion ang tanan kay diha masira ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili na to pangunahan ang Ginoo sa iyahang mga plano. Just wait for the right time. Kay si God ang nakabalo sa imuhang kasing-kasing. Kung prepare na ba imong heart or dili pa, si God ang nakabalo sa imuhang kasing-kasing. Wait for His timing. Wait for the right time. Dili na to dali-dalion ang tanang sitwasyon para dili madaot ang plano sa Ginoo sa imuhang kinabuhi.